Ha? Ah. Lapad na. Lapad na rod. Wala ni mo lagi tindog. Ang tindog naman. Ang pamerta ha. Kana rod. Kaya ito? Gapay. Gas. Kaya ito? Gapay na hapay. Doglab na ro. Doglab na. Daw ka na? Tingnan ka na. Malayo doon. Asa? Ang kawayan ba? Ang igwa ko pa. Nakatabi ako. Ano? Leng. Mike, katago na yung sinog ba, Mike? Pod ko ni agi diha. Tagbot lang yun. Tira. Iwa. Nadalang ko. Amay. Jugbo dito. Wawin, napagong lagi yun. Binahugaw, Mike. Nga ba? Hilaw. Mag-goon ka ng bato mo na. Sobra na akong litson dito na. Mike, sobra ang litson dito. Dala dito na. Naman yung Mike. Gamit gid sa vlog gid mo ang kon. Hindi na gid mo sigo, oh. May baboy ari dam, oh. Kiriba. Kay kusog kayo, oh. Nem, tayo magtunga tanan ninyo.